Unom katuig na nga operations manager sa usa ka rent-a-car business, si Sarwin Sinon. Ginatugutan nila sa una ang mga agents nga maka-access sa ilang negosyo. Apan tungod sa mga aduna sila'y madunggan nga istorya nga magamit sa krimen ang mga ginaabangan nga sakyanan dayon nila kining giundangan. Ang basic na mo nga kuan ma'am nga process dapat complete sa requirements. Requirements na mo is 2 valid ID, driver's license, ug proof of billing. Usually ang ginakuha sa proof of billing, ano git siya? Electric bill. Regarding ato ma'am, ang ginalikayan mo guna mo usually man gud arang pasapasa bitaw nga unit, halimbawa na nag-refer, then ibahatag na mo saya, yatag na pud niya sa uban, nga na ang matabo. So sa moa, since sa mga natabo diri sa tuang syudad, ang mga inahimo pag naay mag-refer, ginapadto na mo ang client diri. Kami mismo mag-verify sa client, ana ba? Usually man gud sa Jensen ma'am, natabo na siya nga pasapasa ang mga unit tungod sa kadaghang agent. Gusto tanan mo income ba? Which is okay ra man pud kay negosyo man. Pero ang negative impact, dira gi siya maabot. Wala kakabalo, ikaw nga owner, wala kakabalo, kinsa naga-drive sa imong unit. Igmat na usab kini sa mga nag-rent sa ilaha. Dangan na mo, tungod sa nakita na mga problema ba nga, high risk kayo ang unit po inana, dili na mo mabalan kinsa gadala. So, sukad na itong mga natabo nga mga incident, dili lang shooting. May mga nabalan na mga drugs related. Ang uban gipang prinda, uban nag-damage nga, wala nag-isagot, good kay taas na kayo ba, pasapasa na. So, mo nag-stop na mo siya, so, likaroon, wala na mag-cater. Parang musugot mi nga tambay mo mga unit basta safety lang. Gawas sa mabinantayon, ginasigurado usab nila nga updated ang ilahang lisensya og dokumento. Kahibaluan nga bag-uhay lang adunay pagpamusil nga nahitabo sa syudad. Asa ang biktima usa ka kolektor sa Barangay South. Nasuta sa otoridad nga posibleng rent a car ang gigamit nga sakyanan nga may pusil patay sa biktima. Matud sab sa personay sa LTO aduna sab insidente kani adto. Asa girentahan matud pa ang sakyanan og gigamit sa pagpangidnap. Hindi po yan pwede sa LTFRB kasi dapat pag magparenta ka ng sasakyan, may prangkisa ka. So, yung nangyayari na ganyan, either may managot, ang batas na po yung maghuhusga kung may pananagutan doon yung may-ari ng sasakyan, yung girintahan. Kung mapamatud-an nga nalambigit sa krimen ang usa ka sakyanan, aduna kini penalidad. Kunin nila ng maayos ano yung details ng nagarinta. Kasi may mga ganyan, nangyari din sa Coronadel previously. May girintahan na sasakyan, tapos kapitbahay ko actually. Kapitbahay ko, girintahan yung van niya, tapos ginamit sa kidnapping. Last 2020, kidnap yung bata. Maong nagpahimangno ang maong buhatan sa mga nagaparent a car nga posibleng mapinahan kung ugaling walay maipakita ang mga igong dokumento tungod posibleng matud pa kini nga magamit sa krimen. Ang nagaparentag mga private car kung walang permit yung sa kanila, depende sa sasakyan. Kung van, ang pagkakaalam ko is 200,000. Yung mga sedan na naman is 120. Hindi ako nagkakamali, 120,000 yung sedan. Like yung mga taxi na, hindi taxi, yung sedan. Yung mga Vios, Mirage, 120,000 kung hindi ako nagkakamali. Yung mga van na naman, SUV, is 200,000 yung penalty noon. Pag mahuli, mapatunayan na yung nakasakay doon, is sinabi nila, inamin nila, nagirintahan nila yung sasakyan ng 3,500 per day. Kini si Russell Jean Mantile, in the heart of changing lives. Brigada News.